Asan sa Ozamis administration may apod-apod og pinansyal nga tabang alang sa mga biktima sa Bagyong Christine atong nawaton ang report ni Leonisio Medalio. Ubos sa maptikong pagdumala ni Ozamis City Mayor Atty. Indy Waminal Jr. ang asinso Ozamis Administration mihatag og pinansyal nga tabang og mga relief goods sa 83 ka mga pamilya nga naapektuhan sa Bagyong Christine niadtong Oktubre 31, 2024 adlawng Huwebes nga gipahigayon sa asinso Ozamis Session Hall uban sa suporta og pakigtambayayong sa mga konsyali sa syudad nga gipanguluhan ni Vice Mayor Simplicia Bibineri og mga kapitanes sa mga barangay nga may apektadong mga pamilya. Diin lakip nini ang upat ka mga pamilya nga hingpit nga naguba ang balay og 79 ka pamilya nga dunay partial nga kadaot sa ilang mga panimalay. Ang maong inisyatiba gipangunahan ni Atty. Sam Norman Puentes, ang ubaabot nga mayor sa Ozamis ug kanhi City Administrator nga nagpresentar kang Mayor Indy Waminal og pinaagiusab sa makanunayong suporta ni Governor Henry Waminal o Congressman Ando Waminal. Ang lokal nga pangagamhanan mihatag og pinansyal nga tabang nga 35,000 pesos alang sa mga pamilya nga napektuhan sa bagyo. Diin 25,000 pesos gikan sa LGU Ozamis og 10,000 pesos gikan sa Department of Social Welfare and Development kundi DSWD. Samtang ang 79 ka pamilya nga partially damaged sa mga balay nakadawat og 20,000 pesos ang matag usa nga naglangkob sa 15,000 pesos gikan sa LGU Ozamis og 5,000 pesos gikan sa DSWD. Ako kay kong pasalamat nga nahatagan may ginabang sa asenso Ozamis. So salamat sa tanang mga konseho ni Mayor Indy, ni Gob ug ni ni Sam Fuentes na. Thank you very much. Salamat kayo Mayor Indy sa hinabang gihatag nimo. Ako na kay tabang sa mua para makakabalay. Daghang salamat Mayor. Sa minsay ni Vice Mayor Simplicia Bibineri, iyang ipaabot nga taliwala sa danyos nga ilang nasinati alang sa ilang mga panimalay tungod sa Bagyong Christine. Naghangyo siya sa mga apektadong pamilya nga magmalig-on nga dili grabe ang ilang nasinati ug dili angay mabalaka kay ang asinso Ozamis Administration kanunay ug andam mutabang kanila. Salamat gyud anas Ginoo nga dili gyud hingpit ang kadaot nato kun dili ginagmay lamang. Ug mind you ang atong halangdon nga mayor, tong halangdon nga kongresista ug ingon man ang atong gobernador wala gyud matulog. Nagtukaw sila alang sa atong mga panginahanglan. Diha nato mabati kung unsa ang tiunay nga pagtagad o pag-atiman sa atong mga kadaguan. Dugang pa sa pinansyal nga tabang ang mga pamilya nga hingpit nga naguba ang balay nakadawat usab og mga komprehensibong suporta sama sa mga basic necessities nga naglakip sa family food pack, family kit, hygiene kit, kitchen kit o usa ka kumpleto nga sleeping kit. Samtang ang mga pamilya nga nakasinati og partial damage sa ilang balay adunay food pack o family kit nga nadawat. Naapil ko sa totally damage sa kanang hitabo nga Bagyong Christine. Dayon nagpasalamat ko nga naay mga hinabang sa DSWD gikan sa mga konseho pod sa siyudad sa Ozamis. Labi na gyud ni Mayor. Salamat kay sa paghatag ni Mayor Indy Waminal o kang Congressman Ando Waminal o kang Governor Governor Henry Waminal. Salamat kay sa iyong hinabang. Salamat kay sa tanan. Dako kay nikatabang sa mga. Salamat. Wala ko ni makwan. Salamat kay sa iyo sir. Salamat. Gipaabot usab ni Atty. Sam sa iyang minsay ang iyang kinasingkasing nga simpatiya sa mga apektadong pamilya ug iyang gisiguro nga magpadayon ang suporta gikan sa lokal nga pangagamanan aron matabangan ang matagusa kanila sa pagsugakod niini nga hulga sa panahon. Nahibalo man tano sa atong panginabuhi usahay atong ginatagdan ang pagsidlak sa adlaw pero usahay gyud di man kalikayan nga mag-ulan. Na katong ato ang nadangat sa atoan ni adtong miaging simana usa to sa pag-ulan sa kinabuhi no.
Pero taliwala sa katalagman nga ato ang nadindangat sa siguro ang uban sa inyo dili man pud makalantaw na niadto kay kung ikaw ang naapektuhan unahon man pud nimo ang imong kaugalingon. Bisan pa niadtong panghitabo duna ra man gihapon tay rason nga magpasalamat. Dugang saysay pa niya, Kita duna lang lagi gihapoy rason pasalamat tungod anang walay nakalas nga kinabuhi. Taliwala niya na ang ato ang kagamahan ng lokal ginalantaw man pud ng atong kaayuhan. So sama sa giingon ni Vice Mayor Neri nga para paghupay o para lang unta makatabang sa ginagmay. sa laing bahin, gipadayag ni City Social Welfare and Development kung CSWD Officer Marivic Aminyo ang iyang bugos nga pasalamat sa walay sukod nga suporta sa Team Asenso Administration alang sa mga biktima sa maong bagyo. Dugang saysay pa niya nga sa kapin 40 ka tuig sa iyang serbisyo sa LGU Samis, karon pa siya makasinati og ingon niini nga kaligon nga pagtabang alang sa mga naapektuhan sa kalamidad. So, bisan sa kabisi sa atong gobernador, sa atong congressman, og labaw na gyud sa atong mayor dinhi sa syudad, kay daghan kay tag mga activity nga gipang preparar, no? Nga miapil pud ni ang ato ang kalamidad nga misalot pod apan gipaning kamutan gyud nga sa dili pa mo end ang semana mahatag na sa inyo ang inyong mga tagsa-tagsa ka mga ayuda kay nasayod man ang atong halangdong mayor nga gikinahanglan gyud kini ninyo, especially karong mga panahon na nga naata sa kalisod. Kini nga inisyatiba sa lokal nga pangagamahanan ubos sa pagdumala ni Mayor Indi nagpakita sa dedikasyon sa Asenso Osamis Administration sa pagtabang sa mga pamilya nga nagkinahanglan sa panahon sa mga kalisod o nagpamatuod sa kusog nga panagiusa sa matag komunidad. Subay sa panglantaw sa probinsya, diin ang misamisnon magpuyong malinaon, malambuon o malipayon. Alang sa Osamis Tsuri, ako si Junsyo Medali.